Guys, ni ako sa Balubal. Kakayan nindot kay ito. Ano siya? Dalan pa dong sa Balubal, makita nimo guys. Nindot kay view dire. Unya, diri makita nimo. Kining balay nga inyong makita dinhi guys. Kining nagtindog. Kita mo nang balay nga nagtindog. Pwede na siya himuon sulod sa duha ka adlaw o sa ka adlaw. So naay mga technologies dito tago na naman tanaw mahuman. Nahuman na guys human na no. So abi nimo mo guys sa sikreto nga mahuman ni siya duha ka adlaw ingon ani nara no. Kini siya. Mauni siyang mga materials. Largo lang nimo ni siya ipatindog. Ipatindog nimo na. Panamitan karon. Itindog nimo ang Picaside. Picaside naay number kana nakahaom na pagpatindog ana guys largo na siya asimbulon. So mo nang duha ka adlaw mahuman kana so diya makita nimo ang mga materialis giunsa nila pag asimbol gi materials kana kana hagdan man ay ra ba tong hagdan naman tong nakita na kong hagdan kat nga. So ingon ani ang paghimo guys simple kayo guys ba naay number matag dingding idikit-dikit nimo ni siya ipatindog asimbolon ang resulta sa ilang pag-asimbol mo ni siya mo na siya pareha ra gyud nagporma guys parehag porma kay usa naman sila murag hulmahan ba mo ra sila guys ni ani sa Balubal Cagayan de Oro guys niabot na ni nga technology karon kung ang katong gustong magbalay gustong humanon o pila lang ka adlaw kasagaras magbalay tagsaman ka buwan o duha pero kini pwede himuon usa ka adlaw o duha ka adlaw pinakataas duha ka adlaw mo tindog na imo balay. Salamat guys, salamat.